Asa man ka, Jeep? Kanang palita. Asa naman pug ka? Palit lagi ta. Og, Coke. okay na. Sige. Asa man ka, Jeep? Kanang palita. Asa naman pug ka? Palit lagi ta. Og, Coke. Coke. okay na. Sige. B-boy. B-boy. Pas. Let's say bang. Itok-tok na ako sa B-boy. pinairan da ba kana. Sampaw ka na ho. B-boy. Paligid. Boy. Sir, kimliksan ta ka. Di tatapusan ito, di ba? Ang tawag, Jeep. Oh, apre pa man diay. Adyo nga ba? Adyo nga. Gago. Ingo rama, ingong bitaw ko nimo dito. Ayo. Bitaw ko nimo dito so na lang mong tatos pisos. B-boy. Bading. Bading. Angkap. Angkap.